Patay ang duha ka batang lalaki sa Lamitan City, Basilan dihang gingong nalanag human nakakaun og isdang butete. Samtang laing tulo ka kabanay kinsa nakakaunsab sa maong isda gidala sa ospital. Ani ang report ni Efren Mamak. Giputos na og puti nga tela ang patayng lawas niining magsuon nga 4 anyos og 7 anyos nga mga batang lalaki human namatay Martes sa buntag gumikan matud pa sa gikaon nga isdang botete sa sitio Tapol, Barangay Balas, Lamitan City, Basilan. Sumala sa Lamitan City Police, pasado alas 4 sa hapon niadtong Lunes, nanihapon og piniritong botete o popper fish ang magsuon kauban ang ilang 39 anyos nga inahan, 9 anyos nga igsuong lalaki ug 2 anyos nga igsuong babae. Apan pagka alas 5 sa buntag sa adlawng Martes, nalipong og nagsuka-suka ang magbanay. Nadala pa sa ospital ang inahan og 9 anyos og 2 anyos nga magsuon. Apan, namatay na sa balay ang 4 og 7 anyos nga magsuon kinsa napalgan sa mga residente sa lugar nga lagom na. Sa investigasyon sa kapulisan, gituho ang tungod kini sa gikaon nga butete. Sumala sa kapitan sa barangay nga mitabang sa pagdala sa magbanay sa ospital, tigkaon ang maong banay og butete. Apan, wala matud pa na bulad ug tarong ang maong mga butete una giluto. Gidala na sa Provincial Forensic Unit ang sample sa mga nahibiling isda nga botete nga gisud-an sa magbanay alang sa toxicology examination. Padayon ang investigasyon sa kapulisan. Nagpaayo pa sa karon sa ospital ang inahan og laing duha pa ka magsuon. Sa karon, gilubong na ang patayng lawas sa magsuon subay sa tradisyong Islam. Wala pay pahayag ang ubang kabanay sa mga biktima. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.